Sa akong mga kaigsuonan karon na Kristohanon, ako magpadayag diha kaninyo na alang sa uban nga nakahibalo nga nasayod nga ako nagpabarong sa kuang tinuod o original nga gibarugan nga relihiyon. Basin wala ni siya nagpasabot nga ni saway ko or inunta nga may gamay nga medyo matawag siya na atake, dili personally kundi sa pagtuo lang. Dili kini mabuhat nako tungod nga ako nahimong si Ikdik. Dili na siya mo ipasabot ni ana kay dili abi pa lang kay nahimo kong si Ikdik o inunta Catholic faith defender nang hilabot na. So dili sa alang sa kasayuran ako kining nabuhat na ako ang gistadihan, ako ang gituki ang maong kamatuoran tungod lang pod sa ilahang mga gibuhat sa una o bisan karon nga mga gamay nga mga atake po sa Katoliko. So atong tayma ilahang giatake, gisaway, ilabi na gyud ang fiesta. Unya ang grupo sa Katoliko wala gina nagbuhat o pangatake nila. So pero ilahang giatake sa uban na mga kaigsuonan diha sa born again Christian. Pero dili tanan ha, ato na usay mga born again Christian o mga pastor na wala sila nagbuhat ni ana. Otherwise ilahang gihimo gibuhat nila o unsay ilahang nasabtan. So ako kining gibuhat dili lamang kay nahimo kong safety, dili na mo'y rason kundi ako kining gitun-an ang maong doktrina sa mua simbahan hangtod nga nahimo kong safety o kon Catholic faith defender tungod kay na-offend ko dili lamang dinhi sa tuang Negros kundi sa uban usab nga mga lugar nga diin dili silang mo atake. Ilabi na gyud ang fiesta, celebration sa kung giingon kalagniha mga larawan kailangan ang di-atake. So ako ning gibuhat tungod na po sila atake. So wa ko nang atake nga wala sila naghilabot sila. Pero dili po ko mo blame nila tungod kay sila o sa tapod sa ingon ta biktima sa ilahan pong kadagkuan kay ang mga igsoon na to na pastor na buhat gid sila maayo. Dili lamang sa ilahang gibuhaton sa simbahan kundi sa buhat sa katilingban na itong uban nga sakitan ako sa mga nangagi kabahin na sa diskusyon ayaw magkalain kay duwa may labot ang personalan ato alang di kuan kay kinahanglan mong gihapon siya nga ato ang tukion kay dili na ato tukion hangtod nga ang uban dili masayod kung unsa ang tinuod. Di man gyud pwede nga daghan ang tinuod na pundok usa ra gyud. So katong uban nga libog pa curious nga gustong kahibalo sa kung unsa ang tinuod o kamatuoran pwede gyud mo kontak o mo maki-sharing nako personally, text, chat, or tawag. Okay, so di na lang ko kutob, okay na ko pahayag, balikon ko, wala ko ni medyo ni atake tungod kay ako safety. Kung dili, nag-study ko as safety, tungod ako sila ang nabuhat sa una. Habisan karon, hindi akong nabuhat nga pagpangatake. Ilan din ang pista. O, di na. So, muna nga, ma-open po tagamay, kaya dili mapunta inosente. Okay? So, it's hinaot yung masabot o
ang Dios mag-uban kanato kanunay giya may panglawas sa itong pamilya, padayon atong pagservisyo sa pamilya ug sa itong pagpangalaga diya sa simbahan. Salamat.